What's up mga Lods? Update lang ta sa Lapu-Lapu City, Cordoba, Bypass Bridge. So, ang kani siya sa inyong right screen, padulong ni siya sa pagpadlas ni siya dito sa Cebu Light Industrial Park at particular dito sa Basak Eskwelahan. So, pang-demolish ng mga structures kay maagian man ni sa bypass road. So, kani siya, option ni sa to mga motorist unya, kung ma-traffic sila, aris na maagi diri. So, kani siya, 2 lanes ni siya. So, hamugaway kay ni agyan sa ato mga motorista o ato mga vehicular traffic. Kani siya nga area sa atong right, padong sa ni sa probably ato sa suba masulog. So, taas-taas kay ni siya mga loads kay kani mo nga area. So, diri ang tubig dagat. So, taas gini siya para sure good nga dili siya maapawan sa dagat. Then kani siya nga area sa right, mo ni akong giingon kaniha nga padulong ni siya sa suba masulog nga area. So dayon ang sa center pod kaning area ha, doon po ni sa among barangay sa Sultunggan. Daghang salamat.